Iya man nagilakson na no. Action pa ba na ho? Nag-ana ni adto. Iya tong igiwang-giwang nga na. Pero depende ka pa nanay ubang doktor nakaistorya ko sa ubang mga friends nako sad nga naka-experience og transvaginal. Sakit-sakit daw. Pero katong sa ako dili siya sakit. Lami. Aw. Yun, kay once nga na kay PCOS, dili jud masabot ang imong batasan, girl. Kasi ako sapot. Sapot pa mo. Kapot raywa, dili ka saputon. Hello guys, mayong adlaw ka natong tanan and welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa ka sa akong channel, my name is Jennifer and just call me Jen for short, mga medens. Wow. So karon sa atong paghisgutan karong adlaw sa akong video or vlog, mahitungod ni siya about sa PCOS. Kung makita niyo sa atong thumbnail, PCOS or Polycystic Ovary Syndrome or PCOS. Mas naandan ho siya nga tawag PCOS. PCOS na lang ta kay kung PCOS mo siya kanang katong gigamit ito nga magbutar-butar selection. So let's call it PCOS na lang for short sa Polycystic Ovary Syndrome. So ning click ani nga video kay base nog ikaw curious or naana po nabantayan sa imong panglawas nga ikaw mismo dili ka katubag or nagduda or unsa pa na mga pangaghap. Kalaon sa pangaghap. Okay guys, so disclaimer lang tano, kanita nang gipangyaw-yaw nako diri sa akong video. Kuan na ni siya tanan personal experience ra ni na nahitabo sa ako. Okay? And before sadta mo jump sa or mo share sa akong story about sa akong PCOS, ako sang i-explain ninyo kung unsa man gyud ang PCOS. Posible ba nga mataptan ka or posible ba nga naa ka ani nga sakit pero gibaliwa lang nimo unsa man ang PCOS, kinsa man ang mataptan or maigo aning PCOS, or posible ba nga maigo gihapon ka og PCOS bisan pa man og ang imong menstruation is regular. PCOS or Polycystic Ovary Syndrome mao ni siya ang usa sa pinaka-common nga sakit karon sa mga kababaihan. Then sa unang panahon murag wala pa kani siya ma-discover, pero so bag-uhay pa lang nga na-discover sa mga doktor nga 5 to 10% sa kababaihan nga naa sa 20 to 40 ang edad naaani nga matang sa sakit, o mga kababainhan nga naa na sa reproductive age. Okay, so unsa man ang PCOS? Ang PCOS usa ni siya ka hormonal disorder sa usa ka babae nga makakuha ni siya og mga pino or gagmay mga cyst sa iyahang ovary. Unya katong cyst adto, sulod adto na ay mga immature egg cells nga dili ma-develop or dili kayang iproseso ang ovulation sa usa ka babae. Buot ipasabot nga muus-us ang level sa atong female hormones like estrogen o progesterone sa atong lawas og mupuli og saka ang male hormones nga gitawag nato og androgen. So buot pasabot ana nga naay imbalance nga mahitabo. So ang sakto ana is balance lang ang female ug ang male hormones sa atong lawas para kita maka-ovulate og tarong every month. So mauna kung ang mahitabo kung taas ang imuhang male hormones kumpara sa imong female, di walay mahitabo ang ovulation o walay mahitabo nga menstruation anang buwana. So ana na magsugod-sugod tong kanang murag mabuang-buang ang imong dugo, same sa nahitabo nako. So before ta moabot sa mga simptomas sa usa ka naay PCOS or PCOS, asa man nagikan or unsa mahinungdan nganong nagka-PCOS man ta. So base sa mga espesyalista hangtod karon wala pa gihapon mahibaw kung unsa gyud ang direct or rason. Pero karon naa sila mga factors nga ginatan-aw nila kung asa nato siya makuha. Number 1 ana ang genes, kung kaliwat ninyo or either naanay history imong mama ana or igsuon. So kung imong mama og igsuon naanay ingon ana nga history, so dako possibility nga naasad ka kay genes man, so naana sa inyong kaliwat or kadugo. Usapod sa mga rason ani or factors kanang naa kay insulin resistance, kanang dili na maayo ang pag-produce o ang pag-take or asam padong ang sugar intake sa imong lawas. Okay, sumadto na sad ta sa symptoms sa naay PCOS or mga simptomas sa naay PCOS. So usa ana kanang irregular periods.
So daan na jud ka nga irregular period gikan sa pagkadaga nimo or regular period ka unya ning kalit lang ka og og undang ang imuhang dugo. Or before to siya ni undang murag nakabuang-buang pa una ang imong dugo mo na siya nahitabo sa kuha. Ikaduha, acne, kanang daghan kay kagugas-bugas sa imong naong. Ikatulo, kanang paspas imong pagpanambok. Pero na po uban nga na PCOS nga di po sila imong tambok, niwang sila pero naagit na sila PCOS. Pero kasagaran para sa ako ang case is ningdako jud ko nga sa una niwang man jud ko karon naman jud ko ning dako nya bisa gamay ra kay ang kanon paspas ang dako ba kapoy yung lawas nga na. Then usapod ana kanang nga lagas imong buhok, so mao na murag sa male hormones bitaw nga kanang mga lagas imong buhok mga lagas imong buhok unya ang uban pod pangtubuan sila og bungot nga unta di man na nya na gyud sila dili usual gyud nga mahitabo sa ila ha kay trag na nanurok nga mga bungot sa ilang simod kanang mga excessive hairs nga na siya kanang nasa liog ang uban basta tag-as ilang mga bukton or ang ilahang mga paa ning taas ang ning nanag-as ang ilang buhok or balahibo. Ug usapod sa simptomas kanang magsigi og labad ang imong o. So before nahitabo na nimong kanang PCOS so before nimo na siya nahibaw-an, sig labad imong o. So mao na siya nahitabo sa kuha. So mao to siya ang quick review sa unsa man ang PCOS. So karon ang atong hisgutan ang nahitabo sa kuha. Unsa may experience nako. After nako mag-post sa Facebook para pud awareness sa ubang mga kababaihan nga kumpiyansa ra kaayo ba. Pagto nila okay ra ako ana man ni anak mo na mauna, di ba? So mo to din tabo ko nako. Abi ko maorat to. Dili ay so naa gid siya ilawom nga rason nganong nahitabo to or naka-experience kog mga ingat to nga simptomas. So ako regular mens man gyud ang ako unya mga pero pila ka buwan adto like nagsugod to siya og March nga murag na kalit ka buang akong dugo imbes tag 6 days ang dugo ning kalit siya ka og 4 days nga then hinay maunta di man gyud at ikaw babae makahibaw man jud ka og naay changes ang imong menstruation every month no so mo to gibalwa dito nako then pag April do na kulbaan ako haladay nag-delay ko liman ka mag-delay ko og 10 days unya syempre grabe kulba na to piti ko kay syempre dapat bana diba so piti gyud ta pala man tag piti pag piti no kay negative man ngurot na lang kog tulo ka piti negative gihapon so mura kalaba daw mo okay ni mo pagka 10th day to gidugo nako unya mo to gamay ra gyud panong gidugo mga 3 days ra gyapon tong dugo adto pagkasunod buwan mao gihapon April May pag May mao gihapon ang dugo nakabungbuang gyapon siya na delay ko og 15 days ang delay adto so syempre kulba na ka kay dili na ba normal na iyana nga makuan ang imong dugo magkabungbuang so murag na-alarm na akong hunahuna syempre mulihok na atong utok maana nako mas stress na bitaw ko mo to usa tong stress nga nakakuan na pagkasunod buwan May pagka June na grabe na day wa na ko duga unya katong tungura pud adtong tungura napon nahitabo sa among pamilya ba nga grabe jud nakapastress na tungod sa ka-stress mo abot ka sa usa ka buwan katulo ko magdamgo bahin ana nga problema unya syempre ang stress is number 1 yun na siya nga makapaapekto sa atong lawas mga babae no dali kita maapektuhan bisag unsaon pa nato na og murag baliwa na nato pero ang atong utok di nato malimbong kay sa atong utok naman tong mo deliver bitaw og message para dugon ta padung sa tukuan murag ana na siya walang kay na mandito basta yana and then dito na trigger ang akong krabing atong mga panahon nga nagkabuang-buang ang dugo apil na adto tong krabi nga labad sa o nga makanahon na akong dautan kanang di na lang ko mag-search sa Google kay mag-search ko sa Google no kanang naay ang ibutang dito adto kanang na kay brain tumor or na labad ra go na brain tumor so nito makanahon na kag mautan makanahon na kag dautan tungod anang mga simptomas nga imong nabati grabe jung labad sa halos kada adlaw maglabad ang o sabayan pa og suka unya nakabantay sad ko nga since 2016 nagamit ako eyeglass kanang degrado nga eyeglass kay hanap naman ko og mata
Then katong mga nagpanahon or mga buwan nga nagkabuang akong dugo, mao pud tong tungura nga nakabantay po ko sa akong mata kay bag-o ko nagpataod ko og napataod kong mata. Napataod ko og kanang eyeglass. December, mga hinapos sa December. So pag March ito nadaot mo tong dugo. Nadaot mo to akong mens adto. Didto na murag ang ahong vision, how to pronounce that one? Ahong pananaw ba? Ang ahong pananaw ning samot ka blurred. Ambot lang ngano dito. Nya mo to nga. Pero karon akong bag-o nakahibaw nga usa day pud na kana naay changes sa imong pananaw. Usa day pud ang hinungdanan na ang imong PCOS. So mo to siya. Usa to siya sa mga simptomas nga akong nabantayan. Di baliwa ra sa nako kay no nako ala nag-change sa pud or taas sa pud ang grado sa akong mata. Nya katong mga buwan nga nagbuang-buang ang dugo, insomnia. Grabe ang insomnia, grabe akong labad sa grabe ang akong hair fall. As in, sus, ambot lang. Baga ning buhok before, pero kanang nipis na siya karon. Samot ang maligo, bagong ligo ko, dili ni siya magbuhaghag. Perti na yung nipisa, as in gamay na lang jud ko, dili mo siya nga naon bitaw. Grabing hair fall, grabing kaspa. So, mao to yung mga simptomas nga akong nagian. Gibaliwa to na tanan siya nga simptomas kay una lugar ang aong ginahuna katong number 1 nga hong rason nga wala ko duga or delayed na ko 2 months nga wala na ko duga kuanto siya June, July 2 months. So 2 months kapin nagpa-check up na ko, decide ako pa-check up kay murag na something nga di na ko kasabot ba labad na hong utok. Okay, pero murag in denial stage yun gapon ko nga add ini PCOS or dili ni something ana. Una lugar kay nagunahuna ko nga katong wala ko duga tungod na siguro to sa stress kay hindo man po ko sa center unya ningon ko nga wala ko duga duha na ka buwan. Ingon ko sila nga katong mga health worker nga kanabitaw nang sa barangay ra sila basig na stress ta nya. Wala po kay basic stress lay ko kay labi man jud po tong stress ta ko adto panahon na. Nya ikaduha katong kanihong kaspa ngunahuna nako. Kuan man ito basig tungod sa shampoo o kaoyon nya katong ahong mga tagak ang buhok pati daghana kasi kada adlaw mo ka nang maabot na ka sa point nga mahaglok na bitaw ka maligo kay kada suglay nimo as in sakit unya daghan jud kay mga lagas as in dili jud normal ang iyang pangkalagas. Ang hapong rason adto kuan mo gani ka nang bag-om gugong nanganak nya na basig hinungaw pa nibo or binughat nya na mga katigwangan bitaw nya na so hunahuna nako binughat ka to siya wala ra ka nang yan wa jud sa akong hunahuna nga na ako'y PCOS kay pangunahuna na ako mataptan lang ang PCOS kana rang mga wapay anak or mga irregular sila pero dili di ay so the more nga pila ka tuig ang labay the more nga makita sa mga espesyalista kung kinsa ang pwede pang maigo. So karon napamatud-an na nga bisan pa og regular ang atong menstruation ay panahon jud nga musaka ang atong hormonal atong mga hormones no yan na mao na nga di na tadugon. So ako gyud chance so ayo kumpiyansa kung mo kay regular ka or unsa pero naday po ko iingon nga di po tanan kay kumo kay naundang ang imong dugo na nakay PCOS dili napoy uban kay tungod kay nagtake sila og kanang family planning like IUD implanon or unsa pang ubang klase sa mga kanang mga family planning ba nga na. So kung naa mo ng family planning better consult your kanang doctor bitaw sa success center or kung naay ana di pwede sa OB para sure nga na. Pero sa akong case magod wala mo ko family planning. Kay sukad-sukad pa to siya. Sukad pa sa kanang nanganak ko sa akong kinamagwangan, 9 years old na siya karon. Wala na jud may kanang family planning nga gamit. Ang amo ara is withdrawal o kanang kondom. Mao ra gigamit namo sa akong bana. Kay di ba ko pwedeng mo gamit og family planning kay tungod kay ako'y diri diabetes. Ako'y kanang bukol diri sa akong liog unya. Ako na nagipatan-aw og mga doktor, tulo ka doktor sa mga kwarto dili mga espesyalista noon. Kaya sila nga kinahanglan jud nga ipa-check ni siya. Pagkangan nga naa sa liog dili gini siya basta-basta nga lion lang or kaon or kanang prasa ng mga medical mission bitaw nga yana ra sayo na kay kanang prasa ng nasa likod nga nga pwede para mabaw ano cancerous pa siya or benign or malignant kana. So mo to nga dili sa ko pwede og mga family planning kay punta kay bawo unsa to siya epekto sa akong lawas
So amo to nitabo nga wala ko'y family planning. So dako jud kag alarm nga wala kay family planning pero kay kabuang nimong dugo. Unya usapos mga rason nga in denial gyapon ko, rason jud gihapon ko nga alimik magud ko basig mao na siya wa ko duga kay anemic ko. Nga na basig kuwang ra akong dugo paresita ko para ferrous kay para dugon ko dili na jud ay rason nganong wa na jud ko duga for 2 months. So mo to naka-decide ko nga modong nako og OB. Dadyo ko kwarta day. Hindi ko sang bana pa gahini na jud ko pa kay something is wrong na gyud. Kay ya mo to akong ipasabot akong bana nga kanang kay unang bana lagi nga di ko siya motuo nga basin lagi og stress ka gilayagan ra ka nga so kalit ko kalayag di ay nga way rason nga di man ko layagonon. Ya mo to akong i-explain niya nga kanang nanay nako nabantayan ba nga basig buntis ko pa ba nga katulo na ko nagpiti karong bag-o katulo ko nagpiti tapos negative siya pero akong na feel kay bura man jud ko buntis nang napitaw na magpitik-pitik sa impuson magbalin-balin na bagay siya as in usay nasa left nasa right nga na pitik-pitik siya mga 30 seconds siguro pud na siya magpitik-pitik nga na kusog ra bagyo nya murag gyud siya bata pero kag feeling nimo buntis nya na so, negative ba sa piti so mag-uol na jud ka nya madugangan pa to magsikag suka nya migraine kunuhay labad kay imong nga halos way undang kanahon na nakagbao tungod sa labad sa nga as in magpitik-pitik mag-ilap-ilap na imong diri wa pa jud hilot nimo kay imong bana tong trabaho tapos mga bata magsipapadlong so grabe yung stress no so mao to siya napa-check up na jud ko OB nindong ko dito nagpila ko nya ang buhaton sa ilaha di mo kay once nga gamay kag tiyan or dili ka buntis pangutan makauna sa doktor ana nya ang tawag ana is transvaginal sabar itong iro transvaginal ultrasound sabar kay iro transvaginal ultrasound ako gamay sir sang tudlo masay nga na nya butahan to nila kondom nya pahigdaon kanila atong nahigdaanan nya siyempre hubuan ka lisod po kaayong naipante niya paslak ngit sorry so maghubo ka to tabunan good pug ka nya katukon to butangan to nila og kanang jelly lisod pag jelly is kanang bang tawag anang lubricant ay just ginawa pa ng mga term nila lubricant ana niya mo to siya ipasok sa imuha hinayan good pod gabi po feelings ana so mo to siya ipasok sa iya imuha sa imuhang private area so dito iya man so ana no actually action pa ba na ho nag-ana ni adto iya tong igiwang-giwang nga na pero depende ka pa nanay ubang doktor naka-istorya ko sa ubang mga friends nako sad nga naka-experience og transvaginal sakit daw pero katong sa ako dili siya sakit lami kuan kanang wala mo ra siya gwagod kay gamay ra man gud puto yung gamit sa plastic giwang-giwang dito nakita jud na ditso nga pati yung daghanang itom-itom daghan kaayong lingin-lingin kana makita nimo polycystic ka tungod ani so kani siya nga screenshot di man jud na matiming good kay ananaon man nila ya screenshot ayan dili pa na siya matiming ditso unya makita niya kay ang atong ovary is left and right man no kanang matris diri niya left and right nga kanang magdawat bitaw sa eggs nato nga mo mature so left and right nga ovaries nako parehas sila nga polycystic so ang diagnosis sa doctor mao ni siya normal size at everted uterus with thickened heterogeneous o kanina thickened heterogeneous na siya kay kuan man kanang duha naman ko kabuan wa duga so mag-thicken jud ang lining sa akong mattress wala siya kadugo kay og dugo na to mukuan naman puto siya mo thin naman puto siya munipis mo to siya silbing dugo tumoy sa diagnosis na ang polycystic ovary bilateral so bilateral means pikas-pikas or left and right ovaries nimo ang mahitabo na kung imong pasagdan ng imong PCOS dili ka magpatambal dili ka dugon ang mahitabo na mubaga to siya so dili siya mo sa upat sir kay mubaga naman hugaw naman dili naman to siya kagawas dili man siya ka-release nga unta every month maglimpyo sa atong mattress diba ginisitaan ko niya og progesterone so ang progesterone mao to siya ang kaya ang nakita sa doktor siguro nako is hormonal imbalance nga kanang taas gyud ang akong male hormones compared sa female hormones
So mo to nga iya kong grisitahan og progesterone para motupong siya sa akong estrogen, motupong siya sa male hormones na androgen. So which is pila ka buwan na siya naho siyang gitake, mga I think 3 or 4 months na siyang gitake. Kunya kaloy sa Ginoo na jud po koy nakita nga progress kanang sa akong buhok, wala na kay siya mga lagas. Kung naman gani malagas ginagmay na lang. So nya katong pag iyak ng resitaan kuan depende sa kaso ha, depende sa kaso. Pagkahibaw na ko nga nako PCOS, ning join ko group nga mga about polycystic nga mga case no, kay para pud at least ate idea makakuha pud ta og mga idea sa uban nga nag-struggle sad bahin ani. Nya ang nahitabo sa kuha nya ang nahitabo sa kuha kay kulbaan na lagi ko kay 10 days na kong gikan sa akong pag-inom wa pagi mo kudug ang nahitabo ning palit ko og turmeric tea kay makatabang man kuno na siya. So ang palit ko og turmeric tea ang gitimpla mo inom ko buntag sayo kay sud ang tiyan og hapon anad mo mga tea. So mao to siya mo inom po ko nagkahapon sus kay kaduha ra jud ko nakainom sa turmeric tea gidugo jud ko dayon. Pero warning ha, dili pwede mo inom og turmeric tea kung ikaw kanang sana anemic or huwag dugo ba yan na. Kaya ang turmeric mo daghan mo na siya og kanang benefit sa atong lawas pod nga makatabang pod na siya nga makapa-slim or makapagamay kay antioxidant man na siya. Ang PCOS man god hangtod karon wala pa siya makit-i og kanang cure nga maulian siya hangtod. Karon man god ang PCOS, once you are diagnosed with PCOS, forever or lifetime na nimo siyang pagdadon. Mao na siya ang PCOS. So syempre makasadsad, naguulsad kay lahi ra baya og kuon, lahi ka baya gyud og wa kay pamation og naa. Pero again, thankful gyapon ko kay bisan tuod og naa ako aning pamatia kaning disorder PCOS, at least di ba dili ng mga sakit nga mga mas grabe yan na. So thankful gyapon sa atong Ginoo kay niabot pang gani niya ng sakit, at least dili grabe. So think positive lang gyapon ta. Ako dayong gipahibaw ang akong bana kay syempre pag abot ng bayan tagaw mangutok nihigda ko dito sa bangko o kung sa kwarto niya ito ang luha niya na. Syempre katungod sa inyong mga bana, mga uyab or unsa ka live-in sa inyong partner nga mahibaw sa imong sitwasyon. Kay once nga na kay PCOS, dili jud masabot ang imong batasan, girl. So sino ko sapot. So, sapot tay mo. Sapot tay wa, dali kay kasaputon. Mao na siya, tuwa na sa imong hormonal imbalance. Dali kay kasaputon sa gamay ko ana, gamay istorya, may ubos ka dayon, makahila ka dayon yan na. Mao dito mga panahon na nga na experience to siya nako kay tungod day po to siya sa akong hormonal imbalance. Nanya, mo to may bahong papa, may bahong mama, hawong igsuon. Kay katungod man pud nila nga makahibaw o masayod sa imong sitwasyon. Ayaw ninyo kanang isa lockdown ang PCOS nga sakit kay di gyud na siya basta-basta day. Hinoon dako kag chance nga utrohon imong lifestyle. Pero ayaw gyapon niyo siya kuan nang PCOS man na. Okay ra na di mo gani kay kuan yan. Dili pwede kay ang PCOS daghan siya pwede nga atakihon. Kay kung once nga naka PCOS, kinahanglan na jud kang mag-diet. Dili ka pwede magpadako kay syempre ang imong insulin resistance pwede mo saka mo taas. Mao nang uban mahimong diabetic. Madiabetic ka. Mo na ako sukat pakibaw na ako PCOS. Wa na likay na kog tamis. Galikay na jud kog tamis as in tanan nga timplahon nako. Karon ang gitimpla nako dili turmeric kung uso sang dugo. Balik ko sa mais nga kape. Natural walay kamay. At first mo syempre mag-adjust pa imong taste buds kay syempre kamaan na daanad mo to mga fried, mga lagi mga pagkaon, mga fast food, maingan na mga tamis, ice cream, sus ka tilami. Kay tagsa ta kakaon, sus pud na kontra. Ano kinakontrahan nila? Ano angay nimong likayan? Ano gilikayan ako pero unang gilikayan ako jud is kadto jud mga tamis kay sukad mo gutong nako PCOS. Grabe ganan kay kumuka og tamis. Ganan ko snack na tamis. So nga daghan jud mga factors no nga di ta mo kumpiyansa nga ato rang baya-bayahon ang atong gipamati. Kinahanglan jud nga atong panggaon atong kaugalingon kung nakinabantayan nga di na mao
Ayo tag-an na. Si tawag na kanang self medication yan na. So kinahanglan jud gyapon tag mga espesyalista nga motanaw sa atong gawas. Na. Dili jud angay pasagdan ang PCOS kay pwede siya mas mo grabe ang imong sakit kung imo siyang pasagdan. So ang akong gibot karon healthy lifestyle niya di man di malikayan nga makakaon tag-unta plus ana mga mantikaon, mga tag-asog carbs bitaw nga mga pagkaon. So ang ipangkaon karon sa gulay, best ang imong kanon is kanang mga dahon-dahon na lugbati, tangkong, yan na. Then kanang kalabasa taas siya og carbs. So kung mukaon man gani kana, pila ka slice lang imong kanon. Sayote okay ang sayote kay low on carbs na siya. Then sa pan food, kalikay na pupuupan. So kung mukaon man jud kay na usay di ba jud malikayan nga gutom jud kaayo ay di lali mag-diet kuan kanang usa ka buok or kanang wheat bread ano siya pa dili tong flour bitaw nga kuan kanang kapunay na to makit-an sa mga bakery na dili kay grabe na siya carbs dai yan na unya sa drinks nag-cut off ko sa mga coke kay laog kay coke parang dugon ko agoy piti jung lamya inom og coke lang anang 1 litro ako siguro mohurot so mao na nakita resulta sa hitabo na ho karon ana ako PCOS kanang dugon ko ako sukay ko inom og coke magsuka ko moinom ko og coke bugnaw kanang bugnaw jud mao man ni kusog maka pa-trigger sa PCOS kanang mga pagkaon nga di bitaw maayo sa tong lawas o na siya usa sa mga factor nga gi-consider sa mga specialist nganong naay PCOS ang sa kababay aside sa ilahang pagkakaliwat. Okay? So bisag di kaliwat, dako gyapon kag chance nga makakuha ka ani nga matang sa sakit kay tungod sa imong unhealthy lifestyle or diet, di ba? So ang gibuhat karon nag-exercise ko. Nya before that day ay usan ko malimtan. Karambulan na yung story no pero sige lang at least masabtan man sad na ninyo. Exercise ka, motivation kinahanglan, determination. So ang motivation nga muniwang ko kay ang pagpa-check up na ko adto 53 kilograms man ko. Kanya every month kada balik na ko niya adto kuan nag-us-us ko og tag 1 kilo. So that's a good sign or a good progress no sa usa ka babae nga nay PCOS kay unya syempre saktong tog 8 hours sleep gyud kinahanglanon jud na sa atong lawas nga mga babae nga naay PCOS kay mao na pinaka-importante ang pagpahuway sa atong lawas. Syempre ma-hydrated ka, tag-inom ka ng tubig, nya sakto kastog, makatabang yun siya dako kay sa imong lawas no, nya kaon ka kang utan. Yan na para mubalik na pud og regulate ang imong dugo. So mao na kung mubalik na pud ka sa original nimo nga buluhaton nga katong hindi kay kamulihok, labi nagnara ka sabay. Kanang kuwang jud kag pasingot, sige ka og kaon sa mga kontra, mga oily food. Balik jud ka pung kasuno. Mao na siya. Di na pud kadugon, mo balik na pud kag ubigay ni. Kay syempre magparesita naman pud kag tambal para dugon ka. Yan na. So mo na siya mahitabo. Nga mo na siya mahitabo. Na kakulian kung imong pasagdan ang PCOS or dili nimo siya tagdon. So dili jud pwede nga dili nimo patambalan kay the more nga magkadugay, the more nga di ka dugon, the more nga magkagrabe ang sakit sa ilawom. Kay imo lagi na siyang pasagdan, mo nang mahitabo imbis PCOS so tayong kontra nimo or sakit nimo, pwede siya mo trigger sa imuhang diabetic. Kay naggara-gara namang kagkaon og tamis. So ma-diabetic na hinon pug ka, giliman ba di pug diabetikon. Unja ang imong cardio, ang imong heart mo na atakihon sa imong PCOS kay syempre wala man kay lihok-lihok, wala man kay galaw-galaw, wala vitamin D imong lawas nga makuha na to sa adlaw o sa itlog na makuha na to ng vitamin D. So pwede sad ka nga makakuha og sakit sa heart. So mo na tirahon sa PCOS. Okay, so taas na gyud kayo siya nga video. Guys,
mga medems, mga memes. So, kung naamoy mga pangutana or naamoy mga gustong i-istorya, pwede ninyong i-comment down below sa atong comment box section para sa makakommunicate each other. Naamoy mga pautana, pwede na itong i-shoutout ang inyong mga pautana. Itong tubagon sa sunod na itong vlog or sunod na itong video. Please subscribe to my YouTube channel. Dako kayong tabang na sa akong YouTube channel para mo grow, guys. Tabangi ko inyo, please, please, please. Na ako advice dahil natong tanan. Think positive. Noon, di man dyan malikayan. Kaya ang stress, mamanayunang kontra na to once nga natay PCOS. Pero naglantaw ang Ginoo natong tanan. Kung nasayod siya kung sa takaligon. So magpakaligon lang ta pirmi. Think positive. Na mga negative dira nga mga kuan. Isalikway na siya. Hati-hana. Ay natagda. Kay everything happens for a reason man sad. Sakto ba to? Basta nakatagda na siya. Nairason niya. Di pa siya hatag sa Ginoo kung di mo kaya. So, wala siya. So be thankful always. And thank you everyone. Keep safe.